Live via Zoom, ikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD-11, si Miss Gemma de la Cruz, Social Welfare Officer 5. Ma'am Gemma, good morning! Yes, good morning, ma'am. Yes po, ma'am, welcome! Ma'am, okay lang po ba? Dili ko siya medyo saba. Medyo Kasi po sa seminar. pasensya kay ma'am, pero medyo sabak yun siya, ma'am. Maklaro yun ang background, ma'am. Pwede ba na to, kadiyot lang siguro, ma'am? Or, Nakasi ko sa seminar, sa ano kasi ko, ma'am, na diri sa Central, ma'am, sa Manila. But anyway, ma'am, mangita sa kuog ka ng area nga sige. pwede ko makaano. Oo. Maklaro ba ang background? Oo, no, maklaro man. Sige, ma'am, may problema, ma'am. Unsa, ma'am? Balikan lang ka na, ma'am. Okay ka ba, ma'am? Or unsa ba? Sige. Okay na day. Maklaro ka day, ma'am Gemma. Okay ka daw. Ingon sa to ang mga kaubanan din sa digital team. Ma'am Gemma? Sige, ma'am. Okay Sige. po. Ayan. Kaya itong hisgutan manggod ni ma'am, ang katong gilusad nga bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Moncayo, Davao de Oro. Ma'am Gemma, unsa bay mga serbisyo nga gidalit sa maong aktibidad dito sa maong probinsya, ma'am Gemma? Okay, ma'am, ang bagong Pilipinas Service Fair is program of our president, ma'am. So, kani siya is a convergence of all the national government agencies na kundi magdala ka og mga klase-klase na itong mga service. Like, for example, sa ato sa DSWD, ma'am, we are tasked na magtatag sa system sa ato ang matagaiya nga sector sa Davao de Oro. So, moto siya ang gihatag ng mga nagkadalayan ng mga serbisyo po dito, ma'am. Ma'am, unsa ganito mga services, ma'am, nga gidalit dito sa mga benepisyaryo, mga residente? Kung unsa ang imong national agencies nga ug unsa ba ang mga available na services nga naa sa atong mga national agencies. So like for example sa sa DSWD is na ang financial assistance for those individual crisis situation. Okay, under sa DSWD 11. Unya unsa poy o kinsa poy mga benepisyaryo adto, ma'am? Natin mga nagkadaiya nga sector like ang ang PWD, solo parent, ang atong mga women in crisis situation, ang mga katong senior citizen na in crisis situation also. So, mga sectors, vulnerable sectors. And then, ako tayo mga referral coming from our national agencies na nanginahanglan yun ay pagtabang. Like, for example, sa BIFAR, unsa bagid ang atong ilang mga beneficiaries na in need po o ka ng help o in need of assistance. The DA, the Handog Titulo program sa ato ang DENR. So, aside from the identification from our local government unit, naapoy mga referral coming from our national agencies or partners. Yes, ma'am. Ma'am Gemma, katubang gilusad nga bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Moncayo, ang mga benepisyaryo, mga Ma'am Gemma sa DSWD 11, bale na lista na to daan, ma'am, no? Sa referral, unya katong mga benepisyaryo ninyo daan sa inyong mga serbisyo, dili ingon nga walk-in, ma'am. Tama ba? Yes, ma'am. Kuan nato siya, ma'am. I-submit na to nila nga master list. Because, ma'am, kinahanglan na to, kapangayon na ang master list ahead of the activity para ang na magkaroon pa og duplication kaya si ma'am gud naka-avail na sila og the same assistance of which nga again sa ato ang guidelines because the guidelines says that maka-avail lang usa ka kliyente og same nga assistance once in every 3 months. So, depende usab sa assessment sa ato ang social worker. So, mo na siya, ma'am, nga kinahanglan yun i-add nato og process nga duplication. Kay lisod man gud, ma'am, nga sa lang gihapon ng kliyente. What about the other? So, mo na siya, ma'am, nga naagi po mga na-disqualify ato nga panahona. Okay. At least klaro, ma'am, no, sa to ang mga residente, mga benepisyaryo sa kining bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Ma'am Gemma, is it kanang the first time nga gilusad ang maong aktibidad? Yes, ma'am. Opo. So, kita sa Davao Region, ang Davao de Oro mo ay pinakaunang probinsya or munisipyo and then the provincias the Davao de Oro mo ay pinakaunang nga naka-avail sa maong Serbisyo Fair. Maayo pod, no, kay doon na ingon ani nga programa ang gobyerno. Napabayla umang laing hugna sa maong aktibidad, ma'am?
We are still waiting gikan sa atong Office of the President, but I believe nga naapoy mga nakahilira nga mga maong aktibidad that fit in the other region na pod siya, ma'am. Okay, sige po. Noted to tanan, ma'am, ang bahin sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Masindo na pa kay anunsyo gikan diya sa inyong opisina, ma'am. I'll give you time. Go ahead po, Ma'am Gemma. Kasi po, ato ang mga tawag ni Anin, nga katong daghan, actually ma'am, daghan ito problema when it comes sa atong pag-provide of financial assistance. So, na nga, ang amo lang giingon sa ato ang mga kanang mga beneficiaryo that kung unsa ang ilahang napirmahan sa maong payroll nga gihagikan sa DSWD is ilahag yun ko, ma'am. Walay misag kinsa nga mubahin sa maong amount nga ilahang gidawat. It is because they were assessed by our social worker da nga mao na siya ang kantidad nga para sa ilaha. So kung kintahay na kamanggaling nga mga bahin ay ana, no, so please report it to us so that we can kanang ana siyang i-note. And then kung makafile ta og kanang appropriate na charges or complaint against kinsa ng tawhana na kay tungod ang mga assistance is intended para sa ato ang mga kliyente o mga identified na beneficiaries. Okay. Sige po, Ma'am Gemma. Salamat kayo. I hope nga manoto, no, sa kining mga benepisyaryo, mga residente nga naglaom nga makadawat og benepisyo gikan sa gobyerno. Pero manggod na amantay ginasunod nga proseso mga kasama aron usab maplastar ang pagpanghatag og ayuda. Dagan kaayong salamat, Ma'am Gemma, and until next time po, mag-uban-uban ta dinhi sa programa. Yes, ma'am. Opo, daghang salamat po sa kahigayunan po. Yes, Thank ma'am. you po, and Thank- God bless. Thank you and God bless you too, Ma'am Gemma de la Cruz, Social Welfare Officer 5, mga kasama sa DSWD 11. Serbisyo